Genesis Kapitulo 2, versikulo 21. Og gipahinganok ni Jehova nga Diyos si Adam, og nakatulog siya, unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok, og gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Og ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Diyos gikan sa tawo, gibuhat niya nga usa ka babaye, ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki, og miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog, ug unod sa akong unod. Siya pagangalan nga babaye, kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug muipon siya sa iyang asawa, ug siya mahimong usa ka unod. Genesis Kapitulo 2, versikulo 21, 25.